Dios mao'y maghatag og kinabuhi. Tungod kay ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kundi diha sa nga nagagula sa baba sa Dios. Tungod niini ang Equi Frilibricum Church ubos sa pagpasiugda sa Mungkado Equi Frilibrium kon EFB Group mutanyag ni ining tulumanon ang sa maayong balita. Mayong gabi sa tanan mga kaigsunan. Ani ano ron alang sa ato ang weekly program sa Broadcasting Ministry. Mga igsuon, labi na sa nagsunod, nagatan-aw, nagapaminaw sa atong programa karon. Daghang salamat sa inyong oras nga inyong aron uban nining atong pamalandong o paghisgot sa espirituhan ng bahin sa kinabuhi sa matag tao. Kining atong programa o broadcast gimo aron maghatag og inspirasyon, paglaom kanato. Sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi, daghan kitag mga pagsulay, kabalaka, pangutanaw sa lisod tubagon, apan pinagi sa pagtan espirituhanong kahulugan sa kinabuhi atong mabasa ug masabtan nga dili kita nag-inusara sa atong paglakaw dinhi. Mga igsuon ng kinabuhi, dili lang bahin sa sa mga bulaton diha sa pangrelihiyon, kundi bahin usab sa atong relasyon sa Ginoo, sa atong kaugalingon ug sa atong isig katawo. Kini usa ka panaw sa pag-ila nga aron makabot kung unsa kita, unsay tumong sa atong kinabuhi nga matarong mautunan kalinaw ug sa atong adlaw nga pagsunod sa iya. Nining atong mga paghisgot igsuon, atong tukion ang mga leksyon sa kinabuhi nga mga kahulugan sa espirituhanong pagtubo ug mga paagi unsa nato pagpalig-on sa atong pagtuo ug paglaom bisan pa sa lisod sa panahon. Kundili ang tumong nato nini dili ang pagpamugos o kundili ang pag-awhag sa matag usa nga magpamalandong, magampo ug magpadayon sa pagpaningkamot nga mahimong mas maayo tao. So nini nga ka gabion hinaot nga pinaagi sa atong pag-uban dinhi ang matag broadcast nato, makabaton kita og kahayag, kahuna-huna, kalinaw sa kasing-kasing ug kusog sa espiritu aron atubangon ang matag adlaw nga adunay paglaom uban diha sa pagtuo. Busa igsuon, magapadan kita sa pag hisgot aron aron atong mahimamat o samat ang matag pulong nga atong madungog karon. Mahimong usa ka giya sa panalangin sa atong kinabuhi. Busa ako naghangyo kaninyo sa pag-share, pag-follow aron mapaabot ang mga pulong sa Dios ngadto sa tanan niya mga binuhat. Ikalipay sa Ginoo ang imong pag-share o pagpaambit nini ngadto sa uban ug usab sa pag-subscribe sa atong official YouTube channel sa Mungkado Broadcasting Ministry kay basin wala makasunod sa atong broadcast karon, ila kining makita dito sa atong channel. So nining kagabion igsuon atong hisgutan ang mapipilas kabahin sa pulong sa Ginoo nga nag-ingon, paglaom taliwala sa kagubot sa kalibutan.
Sa atong panahon karon daghang mga tawo nga nabalaka tungod sa daghang panghitabo sa kalibutan. Makita nato sa balita mga gubat, crisis, ekonomiya, kalamidad, kagutom, daghang klase sa problema nga maapekto sa kinabuhi sa tao. Daghang mga nabalaka sa kaugmaon unsa kaha ang may tabo sa ilang pamilya, trabaho ug mga panlawas. Bisan sa personal, igsoon higala, nga kinabuhi sa tao, adunay daghang kagubot, ang uban nag-atubang sa problema sa pamilya, ang uban nasakitan tungod sa relasyon nga nabungkag, ang uban naglisod sa financial nga kahimtang, ug ang uban nagantos sa kasakit, sa lawas, sa kasing-kasing. Usay ang tao mangutana, aduna pa ba'y paglaom nining kalibutana? Apan ang Biblia naghatag kanato og klaro nga tubag bisan pa sa kagubot sa kalibutan, ang Dios naghatag gyapon og paglaom sa tawo nga mosalig kaniya. Ang paglaom nga gihatag sa Dios dili pareha sa paglaom sa kalibutan. Ang paglaom sa kalibutan usay mawala kung adunay problema, apan ang paglaom nga gikan sa Dios lig-on dili matay-og bisan unsa pa ang kahimtang sa kinabuhi. Today, many people are anxious because of what happening in the world. We see news about wars, economic crisis, natural disasters, hunger, many kinds of problems affecting humanity. Many people are worried about the future, what will happen to their families, their jobs, and their health. Even the personal life, people experience chaos. Some struggle with family member problems, others carrying pain from broken relationship. Some are facing financial hardships, while others are suffering from sickness or emotional burdens. Sometimes people ask question, is there still hope in this world? But the Bible gives us clear answer and so on. Despite the chaos of the world, God continues to offer hope to those who trust in Him. The hope that God gives us different from the hope that world offers. The world's hope may disappear when problem arise, but the hope that comes from God remains firm and unshakable. God's is our refuge, strength, and even ever-present help in trouble. Sa Salmo 46 versikulo 1 nag-ingon, ang Dios mao nga atong dalangpanan ug kusog usa ka tabang nga andam kanunay sa panahon sa kalisdanan. Ang paglaom igsuon nagagikan sa Dios. Ang Jeremias 29 versikulo 11. Ang Dios adunay maayong plano alang sa katawhan. Bisan pa kung ang sitwasyon karon lisod ug puno sa kagubot, ang Dios nag-andam gihapon og maayong kaugmaon. Hunahuna ang usa ka estudyante nga naglisod sa iyang pagtuon, usay kapoy, usay gusto na niyang muhunong apan igsoon kung magapadayon siya sa ulahing mga adlaw makagraduar siya ug makamut ang iyang pangandoy. Parihas nga paagi sa Dios nagtrabaho sa atong kinabuhi bisan kung lisod ang atong kahimtang karon. God has good plans for His people even when our present situation is difficult and chaotic. God is preparing a better future. Imagine a student struggling with studies. Sometimes the students wants to give up. But if they continue, eventually they graduate and achieve their dreams. In the same way, God is working in our lives even when we do is see it yet. When a storm comes, people look for shelter in the house. Inside the house, even though the wind and rain are strong outside. There is safety in the same way. God is our spiritual refuge even when the world is chaotic. A person who trusts in God can still have peace in their heart. Ang Diyos atong dalagpanan, God is our refuge. Kung adunay bagyo, makita kita og balay nga atong kapasilunganan. Sa sulod sa balay, bisan kusog ang hangin ug ulan sa gawas, adunay kaluwasan. Parehas nga paagi ang Dios mao ang atong espirituhanong dalangpanan. Kung ang kalibutan puno sa kagubot, mga igsoon karong panahon na nagsige kagubot ang atong lain-laing mga nasod, nagkaguliyang, nag-away nasod, batok nasod, ug musampot kini mga igsoon
sa dako nga epekto diha sa kagutom sa katawhan. So ang tao nga nagsalig sa Dios makabaton gyapon og kalinaw sa iyang kasing-kasing. Jesus never promised a life without problems. In fact, he said that in this world we will face troubles. But he also gave a hope he has already overcome the world. Ang paglaom sa Kristohanon adunay kinabuhing dayon. Kita mga magtutuo sa Dios, idha kang Kristo Jesus ug sa ibang ngalan ikiplibium as among kadyan believers. Nining kalibutana sa Juan 16:33 nag-ingon, nining kalibutana makasinati kamo kasakit apan pagpalig-on kamo, paglig-on kamo sa inyo kasing-kasing kay nagbantog ko na ang kalibutan. Ang Ginoong wala nag-ingon nga walay problema ang kinabuhi. Sa tinuod, giingon niya nga adunay mga pagsulay apan naghatag siya og paglaom, siya nagbantog sa kalibutan. Mga pananglitan igsuon sa paglaom sa Biblia, naghatag nato og pahinumdom. Si Joseph, gibaligya siya sa mga igsuon, usa ka pananglitan, ug napriso siya. Apan gigamit siya sa Dios aron maluwas ang daghang tawo sa kagutom. Joseph was betrayed by his brothers and imprisoned. Yet God used him to save many people from famine. Si Jacob, si Job mga igsoon, nawala ang iyang pamilya. Tanang kaptanan sa iya, nawala igsoon. Apan wala siya bibiya sa Dios. Bisan sa gisakit siya, wala siya mibiya sa Dios. Ang Dios nag-uban kaniya, kay siya matinud-anon nga nagsalig ngadto kaniya. Job lost in his family, positions, and health. Yet, he remained faithful to God. Si David, bisan daghang kaaway ug pagsulay, nagpadayon siya nagsalig sa Ginoo. Despite many enemies and trials, David continued to trust in the Lord. What is the practical lesson igsoon? Padayon sa pagampo. Continue praying. Pagampo naghatag kusog ug paglaom sa kasing-kasing. Salig sa pulong sa Dios. Trust the words of God. Ang Biblia puno sa mga saad sa Dios. Ayaw kawadi. Ug paglaom, never hope. Ang Dios nagtrabaho bisan kung dili nato makita ang iyang mga tubag. Mga igsoon, ang kalibutan mahimong puno sa kagubot. Apan ang Dios dili mausab, siya ang gihapon ang Dios naghatag og paglaom, kusog ug kalidaw sa katawhan. Bisan unsa pa ang imong giatubang. Karon, problema sa pamilya, kalisod sa kinabuhi, kasakit sa kasing-kasing, hinumdumi nga ang Dios nag-uban kanimo. Ayaw kawad iyong paglaom. Ang Ginoo adunay plano alang sa imong kinabuhi ug sa hustong panahon imong makita ang Dios naglihok sa imong kinabuhi sa paagi nga labaw sa imong gilauman. Brothers and sisters, the world may be full of chaos, but God never changes. He is still God who is give hope, strength, and peace to His people, no matter what you are facing today. Family struggles, hardship in life, or pain in your heart, remember that God is with you. Do not lose hope. The Lord has planned for your life, and His perfect time you will see that He has been working in ways greater than you ever expected. Mga igsoon, samtang atong tan-awon ang kalibutan karon, dili nato malikayan ang nga makita ang daghang kagubot, kalisdanan, ang kalibutan puno sa mga balita sa kagubot, kalamidad, kasakit, kagutom, ug daghang mga problema nga nakapag-uol sa kasing-kasing sa tao. Usahay, ang kahimtang sa kalibutan, makahatag og kahadlok ug kawalay kasiguran sa atong kaugmaon. Daghang mga tao nga nagapangutana sa ilang kaugalingon unsa ba kaha ang mahitabo sa sunod nga mga adlaw. Asa man ko makakaplag og kalinaw ug paglaom. Brothers and sisters, as we look at the world today, we cannot deny that there is much chaos and trouble around us. The world is filled with news of wars, disasters, sickness, hunger, and many problems that bring sorrow to the human heart. Sometimes, that condition of the world creates fear and uncertainty about the future. Many people ask themselves what will happen in the coming days, where I can find peace and hope. But in the midst of all this chaos,
the words of God reminds us that there is a hope that world cannot take away, the hope that comes from the Lord. The hope that comes from God does not depend on the condition of the world. It does not disappear when problems arise. This hope is firm, true, and everlasting. Sometimes the trials of life, like a powerful storm, the winds of problems blow strongly, and the rain of hardship seems endless. In this moment, a person may feel alone and helpless, but the truth is this: God never abandons His people. Apan sa taliwala igsoon, sa tanan nga kagubot, ang pulong sa Dios nagpadayon sa paghinugdom kanato nga adunay paglaom nga dili makuha sa kalibutan, ug kana mao paglaom nga gikan sa Ginoo, paglaom nga gikan sa Dios, dili ang depende sa kahimtang sa kalibutan. Dili kini mawala bisan pa sa kadakong problema nga atong giatubang, kini nga puglaom lig-on matuod magpadayon hangtod sa kangturan. Usahay ang mga pagsulay sa kinabuhi murag bagyo, nga kusog kayo, ang hangin mo problema mo kusog, ug ang ulan sa kalisdanan murag walay hunong igsuon. Sa ingon ni ana nga ang mga higayon nga ang tao usahay mo bati nga siya nag-inusara ug walay makatabang kaniya, apan igsoon higala ang kamatuoran mao kini nga ang Dios wala gayon mobiya sa iyang katawhan. The Bible assures us that God is our refuge and strength. No matter how chaotic the world becomes, the presence of God's bring peace to the hearts of those who trust in Him. When the world is full of fear, the Lord give us courage. When the world is filled with sorrow, the Lord brings joy. And when the world seems hopeless, the Lord give us new hope. Ang Biblia igsoon nagsalig. Nagpasalig siya kanato nga ang Dios mao ang atong dalangpanan. Ug kusog bisan unsa pa kadako ang kagubot sa kalibutan, ang presensya sa Dios naghatag og kalinaw sa kasing-kasing sa tao nga mosalig ngadto kaniya. Kung ang kalibutan puno sa kadlok, ang Ginoo naghatag og kasug. Kung ang kalibutan puno sa kasubo, ang Ginoo naghatag kalipay. Ug kung ang kalibutan murag wala paglaom, ang Ginoo hatag kanato og paglaom sa matag usa nga nagsalig ngadto kaniya. Igsoon higala nining pagsunod nato ang Biblia nga atong itunod. Remember that the hope will hold a believers in not only for the present life, but also for the life to come. Our greatest hope is God's promise of eternal life. For those who believe in Him, the problems of the world are temporary, but the promises of God are eternal. Hinumdumi nga ang paglaom nga atong gihukuptan karon, isip nga magtutuo, dili lang para sa karon, kinabuhi, apan alang usab sa umaabot nga kinabuhi. Ang atong pinakadakong paglaom mao nga ang saad sa Dios adunay kinabuhing walay katapusan, alang sa mga nagatukan niya. Ang mga problema sa kalibutan temporaryo lamang, apan ang mga saad sa Dios walay katapusan. So today, whatever situation you may be facing in life, never lose hope. If you are struggling with family problems, continue to pray and trust in the Lord. If you are facing financial difficulties, trust that God will provide for your needs. If you are suffering from illness or emotional pain, remember that Lord is close to the brokenhearted. Busa karong adlaw, bisan usa pa ang imong giatubang sa imong kinabuhi, wala gayud kawadi og paglaom. Kung ikaw nag-anto sa problema sa pamilya, padayon sa pagampo, pagsalig sa Ginoo. Kung ikaw naglisod sa pinansyal, nga kahimtang salig nga ang Ginoo, ang Dios magahatag sa imong panginahanglan. Kung ikaw nag-anto sa sakit o kasakit sa kasing-kasing, hinumdumi nga ang Dios duol sa adunay nagbugto nga kasing-kasing. Sometimes we do not immediately see the answers to our prayers. Sometimes the path we walk is difficult and filled with trials. But God's working even the things we cannot see. Like a seed planted in the ground, growth is not immediately visible, yet in the right time, it grows and bear fruits. Usay dili ganay na to makita igsoon. Ang tubag sa atong pagampo, usay ang dalan ato ang agyan lisod ug puno sa pagsulay.
Apan ang Dios nagtrabaho bisan ang kabutbutan nga dili nato makita sama sa usa ka binhi nga gitanom sa yuta. Dili dayon makita ang pagtubo nini. Apan sa hustong panahon kini motubo ug mubunga hangtod nga kini muli pang igsoon. Mga kaigsunan, nining kagabion hinaot nga ato ning makatunan ang pulong sa Dios nga ato karon gipaminaw o hinaot nga ang panalangin sa Ginoo sa kanunay atong madawat matag karon og unya. Higaligson ato kining putlon o ato kining undangon di pinaagi sa pagampo. Gihabgi ko ikaw sa pagduko sa imong ulo samtang ako magampo igsoon. Ginoo nga labing gamhanan, makagagahom sa tanan nga puno sa gugmag kaluoy. Nining kalibutana nga puno sa kasamok, kagubot o kalisang, midol kami kanimo uban ang pagmapasinabtanon nga kasing-kasing. Nakita na nimo ang among kahimtang, ang mga gubat sa kalisdanan, kagutom o kasubo, nga naglibot sa daghang kinabuhi, usay Ginoo, murag maluya ang among paglaom ug mapuno sa kahadlok ang among hunahuna. Apan karon among gipili ang musalig kanimo, ikaw among dalangpanan, ang among kusog ug ang among kahayag taliwala sa kangitngit. Ginoo palig-una ang among pagtuo bisan pa sa kalisdanan. Tabangi kami nga makakita sa kahayag bisan pa sa pinakaitom nga mga gutlo. Hatagi kami ug kaisog nga padayon bisan pa sa mga pagsulay nga among giatubang matag adlaw. Itanom sa among kasing-kasing ang tinuod nga paglaom nga dili magdepende sa kahimtang sa kalibutan, kundi sa imong saad nga dili gayud mobiya kanamo. Sa dihang makadungog kami og balita nga makapagguol, pahinumdumi kami nga ikaw mao gihapon ang naghari. Sa dihang mubati kami og kahadlok, ihatag kanamo Ginoo ang kalinaw nga dili masabtan sa hunahuna sa tao. Sa dihang murag wala nay kasulbaran ang tanan, tudloi kami sa pagsalig nga dunay imong plano nga labaw pa sa among nasabtan. Ginoo, himoa kaming mga instrumento sa paglaom, sa matag pulong nga among gisulti, sa matag litok nga among buhaton, hinaot nga makita sa uban ang imong gugma. Tabangi kami nga mahimong kahayag sa uban nga naglisod, pahiyom sa naguol ug kusog nga nangaluya. Panalangin ni Ginoo ang matag pamilya nga napiktuhan sa kagubot sa kalibutan karon. Hupaya ang ilang kasakit, punang ilang kasing-kasing sa paglaom ug protektahi sila sa tanan dautan. Ihatag ang kaalam sa mga leader sa matag nasod aron magdumala sila uban sa hustisya, kalinaw ug kahadlok kanimo. Ug labaw sa tanan o Dios, ipahinumdom kanamo nga bisan pa sa kagubot sa kalibutan ang among paglaom anaa kanimo. Lig-on, dili matarog ug walay katapusan. Salamat sa imong kaayo sa walay puas nga gugma. Salamat sa paglaom nga among nakaplagan diha kanimo sa matag adlaw. Ug niining kagabion, o Dios nga labing gamhanan, kining tanan among ibalik ang dakong dungog himaya, diha lamang sa pangalan sa Amahan, sa ngalan ni Jehova, ug diha sa anak atong Ginoong Kristo, ug diha sa Espiritu Santo, bag-ong ngalan ni Kristo equilibrium, nga maghatod kanamo ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen ug amen. Inyong nabati ang makahuluganon ug matulon-anong mga pulong sa Dios. Hinaot na kini makakaplag ug luna diha sa inyong kasing-kasing. Ug kamo gidapit pagpataling og kanunay ning tulumanong. Pagpadayag sa maayong balita nga gihatod kaninyo sa Mongkado EFB Group.